Gilingaw ka ni mama ka karon sa abroad. Oh. Pero kaya man ako. Kaya? Wa man ko nangitag lain. Buot nagbinuotan man ko. Kala may bala. Magbinuotan jud ka. Nagtarong man to imong mama dito sa abroad, trabaho man. Sure jud ka? Nagtarong jud ka ni mama? 100% sure. Arko diri perminti. Buutan jud ka ng bala ba? Magbinuotan jud ka kay abi ko ni mga binuang talisod na kayo. Buutan imong mama di ako po siyang atbangan pagkabuutan. Good, papi. Ug naay chicks nimo makakita, unsaon mo nimo? Wala, tanaw ra ko kay buutan man ko. Magbinuotan ta oh, magbinuotan ta, sunduga ko nga imong papa. Magbinuotan jud ka. Buutan man ko, dapat magbinuotan ka, di ba? Pa, buutan jud ka kaayo, pa. Kauban nimong kumari nimo natulog. Un duelo cara a cara y no me ronques, baby, dispara. Que ya yo me puse el chaleco antibala.